Guys, nandito sa guys, doon na ta. Brad, siya nga lang yung Brad? Naga. Gaga? Ah, ano sa ka? Naisok. Na-stroke ka? Ano na-stroke mo ka? May kalit lang? Ang kalitim. Ano sa mga gamit dire? Imo ni? Ako na. Hmm. Sabi, imo pagkaon? Kwan lang. At naghatag lang. Ah, laki pa rin dire? Nandiyan mo mula eh. Likod. Asawa ni mo, asawa? Wala. Ano ka asawa? Litaw ka? May pamilya. Hmm. Ito guys, nalaw ito siya kay Marag. Mamaya ka. Ano yung gamit guys, oh? Wala gid nagpakan sa iya. Yang iya lang magkuan lang sa unsay naimo tamang daw sa iya. Ang unsay mo matag na kaon siya. Nari isa ka taon nga matag sa iya pagkaon. Pero wala nga gid ba? Ibalay na tawili mo. Wala, Jones. Pila din mo? Ilan, binta. 50 na ka? Pila na katuig ka na Ito? oh, Tulo. 3 years na ka? So dili ka nagpuyo ero ka? Sa 3 years? Tapos sa bulan? Ako, dili mga kapwa kabulan. Ado pa ka bulan. Manong namo ka diri nga? Ay mo parente dai. Dili ko ginigagi. Wala ka pa sa kasi yung parente? Wala. Manong hindi ka pa sa kanila? Di na ganahan. Hindi sila ganan nimo? Di na ganahan sa kanang dito. Ah. Ano ba? Kalau iba. Siyempre din mo? Kabalaban. Ah, kabaraban. Kadagan kabaraban din sa mga kabaran. Ano ba? May siya tanaw guys, oh. Basin maluoy mo sa iya. Namoy ka pantaya. I-PM lang ang fan vlog. Best vlog. Tindog daw, tindog. Di ka katindog. Lakaw daw, lakaw. Stroke isa guys. Stroke isa. Ang si problema na mo matagal daw, kaon lang. Pero naika ba? Naika timas mo pagkaon? Wala. Ano ba? Wala. Labi huwag mo pagkaon sa mo. Wala. Di ka kakaon. Agwanta. Agwanta mo ba? Pero usay Pati. makakaon gid ka. Makakaon ka pa. So guys, katong mga viewers o akong mga followers di na sa makabalan kung maloy mo naalit sa karon sa basketball court sa Piyaping Itong lantawan na nyo, bisitahan nyo katong mudagan ng mga kagawad o wan ano lang ni diri, paliw lang kasi na mo mga ginagmay tabang ano diri kay kantos lang siya kasi mapuyan mo na yung mga gamit ninan sa stage na puyo kay abog man sa sayang parinti daw mamaingon niya. Sige Brad, manawagan ta Brad, panawag sa mga kaigsunan dito sa panawag mga dagang kagawad na panawagan. Ilang. Ha? Ilang. Ano lang? Oo. Depende na sa ilang tawang sila. Sige. Baybayin po kong followers din sa mga kabalan. Kasi matabang sa imo. Ha? Ako rin si Rio Benis. Rio Benis Vlog. Vlogger ko vlogger. Sige, bye-bye. Guys, bye.